Libuan nga mga deboto ang midagsa para sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City. Kapin 17,000 ka deboto ang misalmot sa traslasyon. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Sayo pa lang sa buntag, puno na sa mga deboto ang sulod ug gawas sa St. Augustine Cathedral Church sa Cagayan de Oro City nga buot mosalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Pinaagi sa usa ka misa nga gipanguluhan ni Reverend Father Jose Pulgo. Gisugdan ang kasaulugan sa traslasyon sa imahen sa itom nga Nazareno palibot sa syudad. Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Pasado alas 5 sa buntag, dihang miarangkada ang andas sa itom nga Nazareno nga giduyugan sab sa libuan ka mga deboto nga gikan pa sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Viva! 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 Si Regina Reyes nga gikan pa sa Bukidnon. 7 ka tuig na kuno nga deboto sa itom nga Nazareno. Gigahinan gyud kuno niya og panahon ang traslasyon, taliwala pa nga adlaw sa trabaho tungod sa iyang debosyon sa itom nga Nazareno. Nakita man ako nga kanang nagyoy kanang milagro. Kaluoy sa Dios Ginoo. Kaluoy kanang maski unsa kalisod nagyapoy kasulbaran ang tanan. Salig lang gyud. Kaluoy sa Ginoo kay gihatag gid ni Jesus Nazareno ang akong gipangayo sa iya ha. 2,000 ka mga uniform ug non-uniform personnel ang nagbantay sa ruta nga agihan sa traslasyon ug sa mga deboto. Bantay sarado sab sa kapulisan, kasundaluhan, kabomberuhan ug mga volunteer groups ang andas nga gisakyan sa imahen sa itom nga Nazareno. Pinaagi sa usa ka human barricade. Apan bisan pa man nga gibawal ang paglabay og panyo sa mga ihos, samtang nagdagan ang andas, doon na gihapoy pipila ka mga misuway sa paglabay. Human ang sobra 2 ka oras nga traslasyon, nabalik na ang imahen sa itom nga Nazareno sa simbahan niini sa Nazareno Parish. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, miabot sa kapin 17,000 ka mga deboto ang miduyog sa maong kalihukan. Super kung makita nato wala ikulian kung nagian sa kadalanan, hapsay ato pagparagan sa translasyon. Ang pagsabot po nila. Katong ginabawal tanan, ito lang po itong kamanon, para mumuni sa kayuhan sa karaghanan. Kini na ang ikaduhang traslasyon nga gipaygayon dinhi sa Cagayan de Oro City. Human ang halos 3 ka tuig nga pag-postpone niini gumikan sa pandemya sa COVID-19. Ug taliwala pa man sa mga hulga sa seguridad nga nadawat, paghuman sa pagbusikad sa bomba sulod si MSU Gymnasium, wala gihapon nagpatarog ang libuan ka mga deboto nga misalmot sa maong kalihukan. Sumala sa simbahang Katoliko nga usa lang ang mensahe nga gustong ipaabot aning libuan ka mga deboto nga misalmot sa kalihukan sa itom nga Nazareno aron ipakita ang ilang hugot nga pagtuo sa milagrong dala sa itom nga Nazareno. Sa kinatibukan, nahimong malinawon ang pagsaulog sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa syudad, hangyo sa kapulisan sa mga gusto pa nga moapas og simba, nga likayan ang pagdala og mga dagkong bag ug pagsuot og kalo ug jacket. Lauman sab kuno ang istriktong pag-check sa mga musulod sa simbahan. Magpadayon ang matag oras nga misa sa simbahan taman alas 8 sa gabi alang sa mga deboto nga buot moapas og simba. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.